Uy, pre! Uy, pre, naman lagi ka. Unong sa mga pre, nangakot ni kahoy. Ay, nanghaol ko kahoy, pre, kay pait kini watay kwarta. Balita na ko, pre, nagbulag man dumatong tumboy. Ah, grabe, chismoso gyud kay ka ba? Kay layo na kay itong inyo, naabot ban chismis dito. Aw, tinuod na, pre, nga nagbulag yun mo. Alagay, pre, kay kapoy na mo ko, pre. Agoy, ikapoy ka, pre. Sa po'y dahilan, pre? Grabe naman gud, pre. Bati pag naong, bati pag batasan. Ah, bitaw, pre, bati bitatog namin mga asawa, pre. O lagi, pre, mo na nakigbulag ko sa iya kay nahibalaan po na ako nga gilumay ra day ko niya. Oh, sure ka diya, pre? Tinuod din ang lumay-lumay ron. Ah, mahibalaan man po nimo, pre, dili mo po kumupunit atong naong nga kung wala ko gilumay. Ikaw po, pre, no? Tinuod gid ang lumay ron, no? Nya, asa mas tumboy ron, pre? Ay, ambot ato, pre, dugay nami nga wala nagkita oy. Yan sa may tirada na to ron, pre. Awa, lagi, pre. May pag mag-shuttle na sunahan, pre. Ah, may pa, pre, kay bawa po sa kakapoy ba sa singot. Tara. Ah, sa ron ginagmay lang gud, pre, para di kay ngono ba. Hala, pre, si tumboy. Ikaw nag-away sa ako. Na, pre, nagyaw-yaw rin na siya siya isa, pre. Ah, bahala na siya, pre. Tara, pre. Wah. Imo, huwag ka naluya ng tiyan. Ah, di na, pre, oy. Basta ex na, pre. Dili na nabalikan. Tara. Gonna sweet the love. Wa na, nag-concert na, pre. Maglutab yung hilak. Naglabuang na maguro na, pre. O gani, pre, no. Basig tungod na tong pagbulag ninyo. Sa naman po na niya, pre? Ngano niya mabungog gilumay? Unsa lang kay balikan nimo na, pre. Nya mag-agwanta na po ko sa batasan na, pre. Nya karon nga na yabag na po na siya. Ati manunon kayo. Aw, wa jud kay mabuhat na, pre, kay kasado man pud mo. Ah, una-una sa giguro na ko na, pre. Tara, pre. Ah, aking mahal, bumalik ka na sa akin. Pre, luya kay pre, ato na to, pre. Kano isige ato lang nako. Charm, naunsa naman ka? Huyo. Ah, sakit kayo. O tama na, tama na. Ay, naghilak. Naanak ko. Ah, mubalik na ka sa kuha. Mubalik na ko sa imo ha. Love pa ko nimo. Ay, love pa. Uy, ano na? Ano na, ano na. Nara man din yung pabuang-buang para imo kong balikan.